Binati ko mga isuon, minahal ko na Isu Kristo kaninyong tanan. Good morning. Piyesta karon o usa karon kadakong solemnidad sa pagkatao ni San Juan nga magbubunyag. Atong hatagan si San Juan nga magbubunyag sa masipang pakpak. Mga igsuon sa liturhiya sa simbahan, tulo ka mga balaan sa langit ang gihatagan og piyesta diha sa ilahang pagkatao. Primero is karon, June 24, Solemnity of the Birth of John the Baptist. Sunod is September 8, Birthday of the Blessed Virgin Mary. And December 25, Solemnity of the Nativity of the Lord. Kay kasagaran sa mga piyesta sa mga santos, ang adlaw man sa ilang pagkamatay. Pero naay tulo ka mga piyesta nga gasaulog sa pagkatao. Ug apil na ni ana karon ang solemnidad sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Kamong mga tiguang din nakaabot pa mo nga kada Hunyo 24 kaghang manaplik og tubig. Kabot niya na no. Nga mo na ron. Sa una Hunyo 24 og mo biyahe kapadog tagbilaran ang lakaw ka di ka maito kay naay iniglabay nimo sa agianan naay manapli ang tubig kay ngano man San Juan nga maayo gayod ang Ginoo ang ubang tubig ug nangalipay sila nila nalapok kaniadto sa usa na kasablig nimo pwede mo punta masuko ang ubang tubig sa kulan nila sabaw ug ginunon ila na tulingan lang siya sa kaniya sa ngalan mo manimahong tulingan imong liog niingon ang kay lagi ngano man sa Juan ang ingalan kaniya mingon sila kaniya apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang galan ang tao unya misinya sila sa iyang amahan aron pangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata nangayog suwatanan si Zacarias sa si San Juan nga magbubunyag si San Juan nga magbubunyag na ilang nga the precursor of the Lord siya ang miuna o siya ang nag-andam sa agianan sa atong Ginoong Hesukristo igagaw siya sa atong Ginoong Hesus igagaw maguwang siya gamay sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nga sa Ebanghelyo, na iubahin sa Ebanghelyo dito sa Annunciation, sa ikaunom sa ikaunom kabuan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel. Maguwang si San Juan og mga unom kabuan. Mao nga ang piyesta ni San Juan is June 24, 5 months after mauna po ang pagkatao sa itong Ginoong Hesukristo. Munang gipasibo mo na. So, June 24, unya December 25, ang birthday sa itong Ginoong Hesukristo. So, July, August, September, October, November, December. Kaysa ekonom, kabuhan sa pagmabdos ni Isabel. So, panamkon sa itong Ginoong Hesukristo, gibalansin na nila, 6 months after, nataho po na itong Ginoong Hesukristo. Si Juan gituuhan nga mao ang nag-andam sa gianan sa Ginoo. Muni nindot na tong pamalandungan diha sa tong kinabuhi. Ingon ang Ebanghelyo, hawanin ninyo ang agianan sa Ginoo, tulira ang iyahang dalan. Mo man ang Ebanghelyo panahon og Adbyento. Pero karon ang Ebanghelyo gahisgot sa iyahang pagkatao o pag-anak. Sa atong kinabuhi, kada usa nato gitawag usab kita sama ni si Juan nga magbubunyag aron kita mahimo nga instrumento aron hawanan ang agianan sa Ginoo. Parihas ni Juan nga magbubunyag. Pero sa makadaghang higayon o sa managlahi nga paagi, ang atong kinabuhi nahimong babag. Mahimong babag aron ang pag-anhi sa Ginoo dili matuman o ang pag-anhi sa Ginoo dili mahinayon diha sa atong kinabuhi. Imbis nga kita mo'y mapahiluna aron ang pag-abot sa Ginoo kag gingharian sa Ginoo sa atong kalibutan matuman, mahimo hinuon kita nga babag diha sa pag-abot sa Ginoo. Pananglitan,
sa atong kinabuhi mga igsuon, kung ipatigbabaw nato ang mga butang nga dili iya sa Ginoo, mahimo kitang babag sa iyang pag-anhi. Kung sa atong kinabuhi, atong gipasulabi, atong gipatigbabaw, ang kahakog, ang garbo, ang pagdumot, ang mga dili maayo nga mga pagbati, atong gibabagan ang pag-abot sa Ginoo. Imbis nga hawanan nato ang agianan sa Ginoo, ato hinuon kini nga gidugangan aron mababagan ang iyang pag-abot. Kung sa ato nga kinabuhi, wa kita magatamod sa unsay gimbutan sa Ginoo, atong gibabagan ang iyang pagtukod sa gingharian sa Dios. Wa kita mahisundog, wa kita manag-ing ni San Juan nga magbubunyag. Ug maminaw kita sa Ebanghelyo karon, gipahinumduman kita nga ang tagsa-tagsa nato ka kinabuhi na ay tuyo. Ug ang tuyo ug tumong sa tagsa-tagsa nato kinabuhi mao ang pag-andam aron matukod ang gingharian sa Dios. Mo nga kamo dinhi nga mga ginikanan, kamo dinhi nga mga inahan ug amahan, kung unsay kurso o profesyon nga gusto sa inyong mga anak, adyaw dyan nagbabagi. Ayaw mo pagbuot o unsay gusto nga kuhaon sa inyong mga anak. Kay mamahimo nga kana plano sa Ginoo. Pananglitan ko namoy usa ka buok anak, guwapo, taas og ilong, puti og panit, unya bugtong anak ninyo nga laki, unya gusto nga magapari, ayaw og babagi. Kay tingali plano kana sa Dios sa iyang kinabuhi. Kung usara inyong anak, unya puti, guwapa, ublong og naong, taliwti og ilong, unya gusto nga magamadre, ayaw og pugni. Kay basin og mao kana ang paagi sa Ginoo ug tawag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kung ang inyong mga anak gusto nga musud aning maong profesyon o bokasyon, ayaw mo pagbuot sa ilang kurso. Kay basin og mao kanay tawag sa Ginoo alang sa ilang kinabuhi. Gipahinumduman kita sa Ebanghelyo karon nga si Juan nga magbubunyag gitawag isip propeta og nag-andam sa dalan nga agianan sa Ginoo. Kita po sa atong kinabuhi, giunsa man nato pag-andam ang dahan nga agianan sa Ginoo. Giandam man nato ang dahan nga agianan sa Ginoo, kita mo hingbabag aron ang pag-abot sa Ginoo ug ang pagtukod sa gingharian sa Dios sa kalibutan dili matuman ug di mahitabo tungod kay kita mo'y nahimong babag niini. Hinaot pa unta. Manindog palihog.